Ayan, viral po ni mga kabisaya, viral kayo ni mag-asawa og ibunal-bunal. Ang Maong TV, mag-asawa ni siya, mag-asawa. Shout out diya sa bro Anses ng mga guardian, mano po sa nakakataas. Ayan ang asawa niya, nagkatok, itambunan na sa kakamera para dili makitaan. Ayan ang reception, ang nag-istoryahan na. O, diha na nakita ang katag mga kabisaya, nanuktok na kayo ni nga ako, niyang asawa. Yari na ni, kamo, shout out sa mga mag-asawa diha. Oh, mga bit pa mo, mga bit. Oh, mawala na ang resulta. Oh, wow. Bulala, bukatag kakaron. Ayan. Gihanap kayo ang babae. Nakadagan ang babae karon, makit anak karon. Naku, mga mag-asawa diha, mga legal wife. Naku, ay mahimo ining lalaki karon. Sa mga bana diha, yari na. Buta pala karon. Ay, yakit ala, patay. Adto, kadagan. Dak. Mao ka na ang hinungdan sa mga nindot mga kabit, mga gwapa ng mga kabit. Kadagan ang babae ba? Mao ka na ang resulta. Saon man, yun. Kadagan to, sige lang tawag, mami. Lalalala. Maka na mga resulta sa ato ang viral karon, viral. 10,000 kaluoy sa lalaki oy. Basta makabuhat dyan itaog mga maayo nga buluhaton. Naku, kawawa nga atong asawa, kawawa nga ato ang panimalay. Naku. Kadagan pala lang asbana, oy. Nungsan yung bana, oy. Basta na ganita, mga lesson lang nato ni. Basta na ganita sa ato ang mga ngon pa, dili mayo nga binuhat. Murag, makuandahin kita, no? Humble. Ayan, gipakita ang picture. Unsa man eh? Unsa man daw kunin yung picture, ha? Legal? Unsa man gyud, ha? Dili magad ka maminaw sa ako, Ngano mangita pa magkagkabit, ha? Ang babae, ha? Ano mangita pa magkabit, si paon taga karon. Ano? Samok ka diha. Dili ka pwede nga magangkuan. Kamo kayo da? Magkuan-kuan kay mo ko ang mga istorya. Unsa man ni, ha? Unsa man ang ba? Basin, kung taon taga karon, uno pa ako nakita diri. Unsa man ni? Ikaw gid, ha? Naara sa imo, ha? Sige kay pangabit. Naamang ko ako, Kaman ka, ha? Di ka magin mamina sa ako, kung taon taga, vaccine yung dapat, Ano, lami kayo? Di ka mamina sa ako, Bating, kanina ako sa imo nga istorya, tudlo ta ka. Tudlo pagad ka na ako. Ikaw ka ng perminti. Ikaw ka ng binuang, ikaw kayo. Dili ka maminaw. Di ka pwede ako sa imo, ha? Di ka rin maminaw sa ako, migawas raganin ko, kapalit raganin ko, kindi. Pagbalik na ako. Ano dayon ikapuli? Si paon ta kakarawa. Otro tubag. Kay, unsa ba gani? Apriho na ako ni kay, unsa man na siya. 18 years old pa man na. Di ka maminaw sa ako, Napalit raganin ko, kindi sa gawas nagpalodra ko, pagsuod na ako, unaan na dayon. Nabigid ka. Ikapoy na ko sa imo, Otro, nagpalit ako ng ginamos. Pagbalik na ako, dari, naalapod. Sige, gid ka gawa, Tubog na ko sa imo, Dili ka gid ka maminaw. Hay nako nimo do. Ikapoy na ko nimo do. Nugawas rani ko gamay, pag-abri ko, dayon. Tawag, ayaw na pagpagwangkuan, ayaw na pagbanday-banday, kay basin ka. Sige dool. Kay bunalan ta kakaron. Pakit unta ka kung unta ka kay buka malawat ako, Bunalan akong TV, Unsa man? Basin nagtuo ka, nga dili ko musukol.
Maglukso-lukso ko karon ha. Sige, magpiyong-piyongan ta. Testingan ta. Magpiyong-piyong. Basin ka, diligid ka ko tintos ako Bunalan ta ganin ng TV ron. Sige, dagan. Dagan ka karon. Digid ka mamino sa ako ha? Abrehe na na, abrehe. Kay, pakitunta ka kung saan kay paglapo ka ining latiguhan ko. Digid ka maminaw. Sa imo nga, permintigid ka magbubuhat. Ako ka usara, ikaw ka duha, kapila. Sana all. Pero ka sa imo ha. Sige ka, proteksyon ka na. Hay. Sige ka, laba-laba. Nakinahanglan ko dihe matag-adlaw nagtrabaho ko. Nga ikaw diri, nagpalami. Sige, istorya. Kalami ni mo, bunalan los-los ni mo. Pantay mo na bayayan ka, bunawan taga-bangko ron. Daog raban ako ni Basin, pasahan ta ka. Kalataon ta ka ka, digil ka maminos ako, asagatan ko. Nagpalit ako kindi. Kalangot. Kapungot ni mo. Ayan. Shout out mga lods. Shout out mga lods. Mao kani ang viral ngayon sa mag-asawa. Nahitabo kini dito sa Pilipinas, sa Visayas area. Shout out na ko sa ako mga friends Jorel Riglos, Manila, Bac-Arens Padrokila, Cavite. Og shout out ko sa Fitness Valley, Auxiliary, GP, Best Player of the Game. Shout out ko sa Najuan KSC. Shout out. Shout out sa mga dates. Mao kaning lesson learn nato sa mag-asawa. Okay. Dapat gid nga dili nato ipakita. Ang ato dili pud nito ibutang diha sa balay nun sa naman ni mga bana diha. Tanawa, nakita na hinong kagibutang ni mo sa imong balay o haasa ni sa kondo o sa hotel. Misod pa sa CR. Muna ka na ang lesson learn na dili lagi ka magdala-dalag babae diha sa balay. Mahala mag-hotel na lang mo. Mga ganing resulta. Hala. Ako ni pakita sa public aron ma-realize po ang tanan. Okay? Thank you for watching. Shout out. Jabit mo to.